Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga higala igsuon. Another day, another hadith na punta karon mga higala igsuon. Unsa may dua nga kinahanglan nato nga pagabanggiton o pagalambiton sa panahon nga mag-iftar na ta o pagkahuman sa iftar. Adunay hadith nga akhrajahu Abu Dawud. Kani nga hadith mga higala igsuon, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ida aftara yaqul, ang propeta sallallahu alaihi wasallam kung siya magbuka na o mag-break na sa fasting o ingon ang mga muhaddithin nga pagkahuman na sa iyahang pag-iftar, iyahang ginasulti nga dhahaba ad-dama wabtallat al-uruq wa thabatta al-ajru insha'Allah. Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa dulo nga pagkahubad niani, dhahaba ad-dama, sa pagkatinuod nga nawala na nihawa na or nawala na ang ginatawag nato nga kauhaw. Nawala na ang kauhaw, wabtallatil uruq, ug nabasa na ang atuang mga ugat sa atong mga kakalawasan, ug wa thabatta al-ajru insha'Allah, ug tataw na gayud nga kita pagarewardan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung iyaha kining gustuhon. Ug ari na lang taman mga higala igsuon, ayaw kalimti nga nigkahuman natong iftar, nigkahuman na niinom na ta, nikaon ta, pagkahuman niana nahuman na ta sa atong pag-iftar, ato ang isulti nga dhahaba ad-dama wabtallatil uruq wa tabattal ajru insha'Allah. Ug ari na lamang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.